Oh, pare. Ay, pre. Pormahan ka baga, pare. Siyempre, may dumaron akong birthday yang. Ay, sus. Siguro masira mo doon. Paano mo yung iba? Ay, mga masiram talaga. Aram mo kaya ito, Dibo. Dibo? Ay, ito yung grabe para talaga. Para naman pala, kakaiba naman ang mga handaan. Ay, sige pero daw. mga masiram mo. Makanamit man lamang. Minudong pa ko. Puwerte yun ito. Minudong pa ko. Isus, Diyos ko. Sisig. Ayan, masiram-siraman. Naana sa parilya. Isus. O kakaiba ba ka? Matagasan. Iyo man ang gati. Kaya ba man ang gati pa Kaya para lumoy malindaan. Garop May ka. mga piglutuan baga ng ano nga sa apulkaan? So palumuyan? Pressure cooker. Ahon ako, water dispenser. Air fryer. Air fryer? Oo. At ako kaya kaya man ako pangkin mga gamit na. Ang magayon nun duman, so kalderita. Kalderita? Ay, sus, Oo. paborito kong kaya. Pero bakong pata. What? Kalderitang butite. Sus, Mario. Di ka ba ka nakatana? Eh, daw kita. Ay? Ay, pa. Di ka man kaan maano. Kakulit ka suma. Route kita kaitaw. Anas mang kita gabaw. Ay, daw kita kang bumurutaw. Ada Sus, Mario. Dakol talaga ang mga special tinda duman. Kaya nga ako napaagi di man nga tayaong ka. Kung mo yakang umiba, matanan mo man ang sendang mga minaw. Umiba ka. Tawra rayo ito pa day. China ito pa. Aeroplano pa pati kita. Pero mumurag mo man ang gud para makatakot ang pigtatara mo. Maabo ka mag-iba. Handaan ito. Ako daw ano. Ayun Basta nga. karakanan, nyaw na ko dyan. Ako man, basta karakana. Nyaon man ako. Dahil lama kumapaw dyan. Hindi nga ni, sinanlag na pakaw. Sisig na sa parilya. Pero masiramon man ang ganda. Ikaw pangalan naman, mas purti yung pangalan. Ano pa de? Chapsoy na hollow blocks. Chapsuy na halab lang. Ay! Talagang siram. Natanaan ko naan. Aber daw. Tanamitan. Ano man ba na? Igwa pa! Ay, igwa pa. Tanganin bago kita mag-abot tuman. Dahil ka na mamaguang kan mga minaw. Dinarang na sigwel. Dinarang na bulinaw. Darakulaw ng parada. Tarakulaw ng mga siraan. Ang umurot na Igwa dapat. pang parangan. So, tarakulaw ng parangan. Sarabandaan, isang paboritong ko. Nagliliwoy na ako pa de. Mga dinarang. Katulayan nga, may pasiguro ako ni Bingki Kubag. Siyempre, tanganin ang pag-uli baga, makatanaman lamang sa mga pagriba. Sige. Para si Iko ng padaan liwoy. Musna, maduman na kita. Palikuan na. Tayo. Kaya pa man yan, tadi nga ni maagi so sundo, may sundo. Ano sundo? Oh, di ala talatong tapre. Aeroplano, Oh, di mabagba. nag-iirahay pangalit so kabuang na pakpak, tanabare. Anong oras matapaw? Big free-wheeling pangalit da. Pre-wilay. Turulak ninda, iyo. Napuro to kanong digdi sa tuya. Pre-wilay. Ay, hindi na nga, umipos ka na, dumara ka namang plastic ba? Dai pa day, sako-sako pa day. Sako? Oo. Sige na, Arayo baga suduman nun ta. Asikaso na. Na pa day, tamaduman ako pa day. Tabaka ko na irahay na to. Pakpakan aeroplano.